Don't you know that the Bible inspired us that the Word of God, or even 2,000 years ago, si Jesus ming-ani sa kalibutan just to save the humanity. Tama ba? To save the world. But wala kayo siya nahimong part sa superheroes. Amen? Diba? Maunay trending sa kalibutan. Maunay ka ng panghitabo sa kalibutan. Because kadaghanan sa mga tao sa nga nagpuyo sa kalibutan, wala nila nakita nga si Jesus nga nahimong superhero sa ilahang kinabuhi. Even those simple person, ordinary people nga nagkinabuhi diri nga Kristohanon, matawag po nato sila nga superhero. Amen? I don't know if nakakita mo sa Jessica Soho, kapuso mo KMGS, nga naay usa ka papa dito, nag-recognize ang iyahang anak. I think it's nursery man ata ang bata. Dayon samtang nagpaso sila saka sa stage para makuha ang diploma, nagtiniil na silang duha sa iyahang anak, ang papa ug ang iyahang anak. Then samtang gi-interview siya ni Jessica, perting layuwa pa day kay sa iyang balay. Imagine mga igsoon, 30 times sila nga mutabok og suba para lang makaabot dito sa ilahang graduation day. Imagine, unya ang gisuot ni tatay ato is naka letter S siya. No, ang t-shirt nga yang gisuot is letter S. So daghan na-capture siya, gipicturean siya sa usa ka teacher nga naa ato nga event, gipost sa Facebook, social media, and then nagtrending hantod nga nahimong nailado ang katong si tatay ug ang iyang anak. Gipangutana siya, kabalo ba katay nga ang imong picture nagtrending sa Facebook? Ug ingon si tatay nga, wa man ko kabalo nga unsa nang Facebook. Wa man ko kabalo nga naaday nagpicture nako unsa day nang picture. Wala siya kabalo ana mga igsoon. The ordinary people, even us, ikaw ug ako, pwede ta nga mahimong superhero sa mga kinabuhi sa gawas. Amen? Kitang tanan, if we allow ourselves nga mahimong magamit na sa Ginoo, we can be a superhero sa mga kinabuhi sa gawas mga igsoon. Amen? No? Ang pulong sa Dios, gusto kaayo siya nga mahimong ang atong matag kinabuhi magamit ta sa karon nga mga panahon. Sa inaron nga mga generation, especially sa tong generation karon nga lahi na kaayo ang kalibutan. You know what? Kaganina first service, samtang nag-worship mi kaganina, I pray to God ko, Lord, wala pa man nahimong nabalay ang akong mensahe karong gabi una. Ko, Lord, give me a message nga mahimong madawatan namo karong gabi una. You know what? God is, grabe kayo, real ang Diyos, grabe kayo, nakita na ko ba nga, I heard His small voice nga nakikistorya na ako, and He gave me a message, samtang nag-worship mi kaganina, na ako ang gisulat sa kong notebook. And this message mo ni atong paghahisgutan karong gabi una. Gusto ang Diyos nga mahimutang superhero sa mga kinabuhi sa gawas. Gusto ang Lord nga matag-usa ka nato, imagine, pila takabok ani nga panagtigom. Siguro we are more than 300 or 400 or 500. Dili siguro na ito maihap kung pila tatanan karon nga naa diri. If all of us become a superhero sa mga kinabuhi sa gawas, guys, nahimutang nagbuhat og kausaban para mausab ang atong syudad sa Pagadian. Amen? Not just in Pagadian City but in the whole Zamboanga del Sur ug nasod sa Pilipinas. We can make a difference in this generation. Amen? No? So, you know what? Samtang namalandong ko ani nga mensahe, it come up to ning abot sa kong una-una, and then nag-research ko about ani nga klase nga mga sitwasyon ba sa mga personalidad sa gawas. I believe siguro all of us or most of us nga naa karon diri siguro naka-experience pud ta nga ani nga mga sitwasyon. Because even me, nahimo po kong biktima ani mga igsoon. Listen, samtang nag-research ko, daghan kayo mga kinabuhi sa gawas nga nahimong naulipon sa depression. Depression. Kabalo ba mo unsa nang word nga depression? No? Listen, unsa may mga hinungdan nganong ang kaning mga kinabuhi or kaning mga tao makasinati man og depression. Unsa may mga cause ani? Unsa may mga rason ani nganong daghan man kaayo nga mosinatig depression? Very crucial ra ba ni mga igsoon kay kung dili nimo ma-address, dili nimo ni ma-deal kani nga klase nga sitwasyon, it will lead them to suicidal.
paghikog. Listen, samtang nag-research ko sa internet, daghan kayo nga ming-agi og depression. Why? It's because una na ilahang family, usa ka batan-on, broken family siya. Ay depression nga iyang gidaladala. Hatred, addiction. Under addiction na ay drugs, online games, internet, pornography, early pregnancy, no? Murder, robbery, worry about the future. Mga igsoon, those are just the few nga mga sitwasyon nga daghan kaayong mga kinabuhi karon nga guba sa sulod. Daghan kaayong mga kinabuhi karon nga kanang dili sila kabalo unsaon pagdil ana nga klase nga ilang giagian. Dili sila kabalo unsaon nga makagawas sila ana nga klase nga nahimong natrap sila sa inana nga klase nga sitwasyon, mga igsoon. Amen. Napabaka diha? Sa akong kinabuhi, I experience mga igsoon nga na-depressed jud kaayo ko. I am a victim of depression. Ning dako ko, high school, hangtod nga nag-college ko nga kanang na ako'y gidaladala ba, na-depressed jud bitaw kay ko muna nga muli ko sa balay, nara ko sa kwarto, magkulong lang ko sa kwarto, dili ko ganahan nga mugawas ra ko inig mukaon, mugawas ako inig mulakaw. But na ay depression sa akong sulod ba? Thanks to the Lord because nasa gigamit nga usa nga anak niya nga nahimong hinay-hinay na duol ko diha sa Dios. Samtang nag-working ko, second year college ko, nag-working ko sa Jollibee, na usa ka persona nga nahimong gigamit sa Ginoo nga na-introduce na ako siya kung kinsa si Jesus. Kailaman ko ni Jesus. Okay. Nahimo kong gawas nun sa depression mga igsoon because na ay someone nga gigamit sa Ginoo nga mahimong makaduol pa jud ko akong kinabuhi ngadto sa iya. Amen. No? And then don't you know that depression and its fatal consequence, it will lead to suicidal. I don't know if naka-experience ba kaani mga igsoon or maybe ning agi kaani sa imong kinabuhi. Wala nimo na siguro ning agi kaani sa imong kinabuhi and nakita nimo nga nahimong na-overcome nimo kani nga klase nga sitwasyon. But tonight, this is not a word nga mahimo lang tang yes, inana di ang buhaton. But I'm praying that tonight mahimong maabli ang ato ang mga salabutan, maabli ang atong matag kasing-kasing ug una-una tungod kay daghan kaayo sa gawas nga inana ang ilang kinabuhi. Daghan kayo sa gawas nga naay kasuko, naay kalagot sa ilang sulod. Makita siguro nimo sila physically that they're okay, but the moment nga sadyang sila na lang sa ilahang kaugalingon, kwarto o sa ilang panimalay, naay struggle sa ilang sulod mga igsoon. You cannot deny the fact. In fact, na ako'y usa ka na discover according to the World of Health Organization, ingon siya diri. The World Health Organization says depression has become the second leading contributor to ill health. And it affects people of all ages, bata man ka or hamtong man, and from all walks of life globally. Studies have also found that people will undergo depression at some point, they will end up their life. Who defines depression as a common mental disorders that interferes with daily life? It is associated with sadness, loss of interest, feeling of guilt, low self-worth, disturbed sleep, appetite, tiredness, and poor concentration, hurts, family problem, broken family, hopeless, low self-esteem. It can be long-lasting or recurrent. Dili siya ingon nga diha dayon mawala. Dili siya diha dayon nga maulian day ng tawhana sa diyang ning agi na sa depression. And now, listen. Last January 17, 2019, no? If not properly addressed, it may lead to suicide that may eventually end to death, said the Department of Health. Manila, Philippines, depression is a serious health condition that needs to be talked about and addressed. Listen, no? Kung kaila mo ani niya si Brian Velasco, kinsay nakaila ani niya. I don't know if ang mga batan-on nakakita ani. Usa ni siya ka drummer sa unsa ni nga banda ya, drummer of Razorback. Drummer ni siya
Sikat ni siya nga drummer. You know what unsa iyang gibuhat? Tungod sa ka-depress niya, tungod sa iyang depression, mingsaka siya sa I think it's 30 floor nga building. Nindot man ang high-tech naman karon ang social media, Instagram, Twitter, Facebook, pwede naman gud ka maka-live. Pwede na ka mag-live nga real ba nga real time bitaw nga unsay asa ka karon, unsay sitwasyon nimo, pwede nimo i-live. So tanang friends nimo makakita unsa imong gibuhat. Unsa iyang gibuhat, nag-live siya. Ning saka siya sa 30th floor ana nga building. Nasa mga mensahe before na siya gibuhat, nasa mga istorya, and then ning ambak siya sa building. And according to studies, according sa investigation, katong tawhana, katong usa ka drummer, sikat nga drummer, inila nga drummer, ning agi og depression. Mo maguna ang mindset sa diha ding moagi kag depression, mo nay mindset para ma-end ang tanan, para mahuman ang kasakit, para mahuman ang tanan, kinanglan ako ning buhaton. I'm not sharing this sa inyo para mahimo bitaw tang knowledgeable ta about ani, but I'm sharing this to you guys as a Christian, as a leaders, because there are a lot of people out there nga inana ang gipangbati. Siguro nag-start lang siya sa misunderstanding sa family. Nag-start lang siya sa sinugdanan, sa sulod sa pamilya. And then nagkadako until nga naimong wala na niya na control ang iyahang pagbati. Makita nimo na siya, siguro sa group of people na siya diya na belong, happy siya. Pero the moment nga kanang tawhana mag-inusara, naanay something sa iyang sulod. It's because of depression. It is a spirit. Muna nga ningon ang Bible sa John chapter 10 verse 10, ang yawa mingani aron sa pagkawat, paglaglag ug pagpatay. Ang yawa mingani sa kalibutan tungod kay gusto niya i-destroy ang kinabuhi sa tao. Imagine, our life is created by our God. Our life, this is the temple of the living God, created by the Most High. Ang yawa sa iyang trabaho, to destroy this life, to destroy every human being. No? To steal, to kill, and to destroy. Muna ang iyang trabaho. Muna nga, dili na ta ma-surprise, diya sa gawas, naakay daghan kayo nga mga madunog, nga mga balita, nga mga hinani, wala, nag-suicide, nag-hinani, na ang nahitabo. Don't you know mga igsoon, nga muna ang gibuhat sa kaaway sa atong kinabuhi. We are so blessed because makadungog pa ta sa pulong sa Ginoo. But don't you know, at this very moment, at this very seconds, samtang naglingkod ta karon diri, there are lots of people out there suffering, struggling on how to go out sa ilang sitwasyon. And here we are listening to the Word of God. Listen, daghan kayo tao sa gawas nga nag-struggle sila. Di sila kabalo unsaon nila paggawas ana nga sitwasyon sa ilang kinabuhi. And here we are, sitting and listening to the Word of God. I'm praying that this is in awakening sa matag usa kanato. If we don't go out, if we don't share the gospel, daghan patag madungog ug daghan patag mabasahan sa balita nga nag-suicide sa Pagadian City. Amen. Because mauna ang tinubdan mga igsoon sa kagubot sa ato ang syudad. Dili na lang ta maghisgot sa ato sa laing naso dito ko mga lagat. No. Nata sa Pagadian City, this is our land. We need to conquer our city. Amen? Muna ang gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi. Listen, sa John 10:10 wala na human diha ang verse ug ningon siya. Ingon ang pulong sa Ginoo, I have come that they may have life and have it to the fullest. Niyan ni si Jesus para makabaton tag kinabuhi. We experienced that one. In fact, ang ato mga participants gikan sa encounter, nindot kinang feeling nga ilang gibati karon. Nindot kayo na nga kagawasan nga ilang nga sinati karon. But naa dito sa gawas nag-struggle unsaon nila na ang ilang kinabuhi. Unsaon nga makagawas sila sa gapos sa kaaway sa ilang kinabuhi mga igsoon. Amen. What I'm saying tonight is gusto ang Dios nga mahimong ma-awaken ka. Gusto ang Dios nga mahimong makamata ka nga ang imo di ang kinabuhi karon is ayahay di ay kay na compare sa mga tao nga naa sa gawas. Amen. Compare sa mga tao nga nag-struggle unsaon nila nga makagawas sila ana nga sitwasyon sa ilang hisinati karon. Amen ba mga igsoon? Muna nga 2,000 years ago si Jesus mingani sa kalibutan para luwason niya ang tanan.
After siya nga nalangsang sa krus na matay, nabanhaw siya. Nagpadayon Japon siya nga nahimong nagkauban sa matag usa kanato. Gusto ang Dios nga matag usa kanato nga mahimong mo response ta sa trabaho nga gusto ipabuhat sa Dios sa atong matag kinabuhi. Amen. Before ko mo padayon, natay tulo ka points nga atong hisgutan. Gusto kayo ang Dios nga mahimong matag usa kanato maka-realize ta nga mas blessed pa ay kay ko kay daghan di ay kayo nga mga tao sa gawas nga grabe ga struggle sa ilang kinabuhi. Makakaon pa gani di ay ko og 3 times a day apan naa day mga tao sa gawas nga naglisod gani og kaon masking kausa sa isa ka adlaw. Amen. Natay video nga lantawon. I think it's 1 minute lang siya nga video nga mini clips. It's because ning ani ang Lord, ning ani si Jesus sa kalibutan para makabaton tag kinabuhi. Kinabuhi nga madagayaon mga igsoon. Gusto ang Lord nga mahimong makasinati ta sa iyahang kinabuhi nga gi-offer sa matag usa kanato. But dili lang gusto ang Lord nga kita-kita lang. Gusto ang Lord nga mahimong mugawas ta sa atong matag comfort zone. Amen. Amen. Oh, ready na ba? Okay, let's play this video. Follow me, and I will make you fishers of men. Come here after me. And I will make you to become fishers of men. Verse tonight on Matthew 20, ingon ang pulong sa Ginoo sa Matthew chapter 4, 18 to 22. And Jesus, walking by the Sea of Galilee, saw 2 brothers, Simon called Peter, and Andrew his brother, casting a net into the sea, for they were fishermen. Then he said to them, "Follow me, and I will make you fishers of men." They immediately left their nets and followed him. Going on from there, he saw 2 other brothers, James the son of Zebedee, and John his brother, in the boat with Zebedee their father, mending their nets. He called them, and immediately they left the boat and their father and followed him. Listen, ang gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi, mga igsoon, is mahimutang musunod, muobey sa mensahe sa ato ang Ginoo. Amen? Mahimong bitaw tang sila. You know what? Ang pagpangalagad sa Ginoo dili siya ingon nga naay qualification. Kung mag-apply ka sa trabaho sa gawas, kung ang imong applyan, manager, kinahanglan at least naa kay experience nga nag-supervise og mga tao. Pinaka-basic nga requirements nga mahimo kang makasulod ka ana nga klase nga posisyon or ana nga company, dapat at least 4-year course graduate ka. Depende na sa imong applyan. Government ka, kinahanglan board passer ka. Kung sa private ka, kinahanglan at least business-related kurso, mga makurso ang imuhang gikuha. Kinahanglan 4-year course graduate ka. You know what? Ang pagpangalagad sa Ginoo dili inana mga igsoon.
Kung nakita ninyo, kung inyuhang pamalandungan, kung inyuhang basahon ang inyuhang Bible, usually mga most of the kanang disciples ni Jesus Christ is mga mananagat, fisherman. Di ka ba lumubasa, wala ka man og eskwela, but they decided to follow Christ. At first, dili nila masabtan, no? Nganong nagkuyog-kuyog man kuani. But later on, mga igsoon, samtang mag-mentoring, mag-discipleship si Jesus sa iyahang mga 12 disciples, ilahang nasabtan nga kanideng tawhana, mingani diri sa kalibutan to save the world. Kanideng tawhana, more than pa di ay ni siya ni Superman, ni Wonder Woman, or ni Darna, because ang iyahang purpose, ang iyahang calling is to save the world. And dili man tibuok tuig si Jesus naa. Because after siya nga naimong nalangsang og namatay sa cross, ming balik siya dito sa iyang gingharian sa langit. Pero wala ta niya gipasagdaan, mga igsoon. Iyahat ang gitabangan, iyang gipadalangan ni kanato ang balaang espiritu sa Dios para maoy mo empower nato, para mahimong mabuhat nato ang gusto ipabuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. So number 1 point tonight, para ato ang masabtan karong gabi una, mga igsoon, is number 1, you are chosen. Musugot kag sa dili, gipili ka sa Ginoo. Musugot kag sa dili, gitakda na sa Dios nga mahimong gipili ka sa Ginoo para mahimong magamit ka sa iyang buluhaton diri sa Pagadian City. Believe it or not, there's something inside of you nga mahimong makabuhat sa gibuhat ni Jesus samtang naa siya diri sa kalibutan 2,000 years ago. In fact, naingon siya sa Bible, you can do greater than them. Mas napakay mabuhat nga mas labaw pa kaysa kadto kanila. Amen? You are chosen. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Matthew 22:14. For many are called, but few are chosen. Ato daw tagaag kusog nga palakpak atong buhi nga Dios tungod kay sa kadaghan nga iyang gitawag, part ka sa few nga iyahang gipili. Imagine that one. 5 mo kabuk na nang-apply anang trabaho pero ikaw ang iyang gidawat. You cannot, dili nimo ma-exam imong kaugalingon. It's because God is counting on you guys. God is counting on us. And nakita na niya sa imong kinabuhi, mga igsoon, that you are a potential. Dili na kinahanglan nga mo eskwela kag 4-year course sa pagka-pastoral para lang mga lagad kaniya. Dili na kinahanglan. Dili na kailangan nga dapat na ako'y sakyanan, Lord, before ko mga lagad nimo. In fact, ang iyang mga gipangtawag una nga mga disciple, ilang gibiyaan ang ilang sakayan ug mingsunod ni Jesus. Ilang gibiyaan, ilang gikalimtan ang ilahang kagahapon kay tungod ning follow sila ni Christ. You know what? Samtang si Jesus ning ani diri sa kalibutan, move forward ka sa book of Acts. Si Paul, kailan mo ni Paul? Si Saulo. Unsa siya sa unang panahon, mga igsoon. The moment nga nakailasan ni Ginoong Jesus, his life was truly transformed. Samtang sabtan niya nga mao ni ang purpose ni Jesus, samtang diri siya sa kalibutan, and I will continue this vision nga imong gihatag sa ako, Lord. You know what? Samtang nagsangyaw sa mensahe si Paul, ang iyang kinabuhi na himong na danger. Ang iyang kinabuhi na himong na ay death threat, dagan kay sag death threat nga nadawatan. Ang pangutana, igsoon sa imong pag-share sa gospel diri sa Pagadian City, nakadawat ba kag death threat? Ang imong pag-share sa mensahe sa Dios diri sa syudad sa Pagadian, nakadawat na ba ka og death threat sa imong kinabuhi, igsoon? Kung wala pa nimo nabuhat ang buluhaton ni Ginoong Hesus sa imong kinabuhi. Mas more than pa na ang gusto ipabuhat sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Amen ba? Muna nga ningon ang Romans 8:37, yet in all these things, we are more than conqueror through Him who loved us. Igsoon, ang Diyos naglantaw siya sa matag usa kanato that we are a potential. All of us na ay potential, na ay something sa atong sulod nga kinahanglan nato na ma-activate. Na ay something sa atong sulod nga nung ikaw, nga nung ako, nga nung kitang tanan ang gipili sa Dios. Pinili ka sa Lord, mga igsoon. Dili na kinahanglan nga mo inani ang status sa imong kinabuhi, aya ka mga lagad sa Ginoo. Kinahanglan pa ka mo eskwela og kanang 4-year course nga Bible nga pastoral aron mga lagad ka sa Ginoo. Igsoon, sa imong pagkaikaw, kaya kay ka nga mahimong superhero sa gawas. Kaya kay ka makaluwas og usa ka kinabuhi
sa kinabuhi sa gawas mga igsoon. Dili man kita ang makaluwas. It's the power of the Holy Spirit. But kita ang gamiton sa Ginoo to reach out ato nga mga tawhana mga igsoon nga nahimong naulipon, nga nahimong nagstruggle, nga nahimong naggapos sa sala mga igsoon. Amen. Naggapos sa mga espiritu sa kaaway ni ining panahona. Amen ba? No, kinahanglan masabtan nato na ningon ang pulong sa Ginoo sa Colossians chapter 3 verse 12 to 17. Passion Translation, ingon siya, you are always and dearly loved by God. Always remember that. You are always dearly loved by God. Matag usa ka nato. No? Usahay makasubo kaayo nga pamalandungon bitaw nga sige na kag-ani sa simbahan, naana ka sa cell group, tin gamay lang problema. Malimtan na nimo ang promise ni Lord. Ingon siya nga, you are always loved by God. In spite sa imong giagian, gihigugma ka sa Ginoo. In spite sa imong nadawatan, in spite sa imong kahimtang, sa imong kinabuhi, God loves you so much, mga igsoon. Muna'y promise ni Lord. Munang usahay, mubati ta nga pildi ta, it's because wala ta kabalo sa promise ni Lord. Amen? Kristohano naman ta, pila na ta ka years nga nangalagad sa Ginoo. In the moment sa ato ang life nga natay i-encounter nga bugat kay para sa atoa, malimtan day nato nga gihigugma ta sa Ginoo. Amen. Ang iyang kinabuhi mo, iyang gihatag ka nato. It symbolizes love. Amen. It symbolizes nga gihigugma ta sa Dios mga igsoon. Tama ba? Ingon siya diri. So rob yourselves with virtues of God, since you have been divinely chosen to be holy. Be merciful as you endeavor to understand others, and be compassionate, showing kindness towards all. Be gentle and humble, and offendable in your patience with others. Tolerate the weakness of those in the family of faith, forgiving one another in the same way you have been graciously forgiven by the Lord Jesus Christ. If you find fault with someone, release this same gift of forgiveness to them. For love is supreme and must flow through each of these virtues. Love becomes the mark of true maturity. Amen. It all because of love sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Muhamtong ang ato ang relasyon diha sa iya. Amen ba? No, we are chosen to make a difference, to become a blessing sa uban, reaching out those people that are suffering in pain right now. Amen. No, muna nga na-overcome nato ang matag sitwasyon sa atong ginabuhi because daghan pa sa gawas nga wala sila ka-overcome o kita ang gamiton sa Dios nga mo reach out sa matag usa kanila. Amen ba? No, that's the purpose of the Lord Jesus Christ sa atong matag kinabuhi mga igsoon. That's point number 1. Ayaw kalimti nga gipili ka sa Dios. Igna imong tapad, igna nga gipili ka igsoon. Unsa may imong giagian sa imong kinabuhi karon, gipili ka sa Dios. Number 2. Sa dihang gipili ka sa Dios mga igsoon, gusto ang Lord nga mo follow ta diha kang Christ. Following Christ. Matthew 16:24, ningon ang pulong sa Dios. Then Jesus said to his disciples, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. To follow Jesus. To follow, wala na ilain pa, kundi kang Ginoong Hesus lang. Amen? Wala na ilain pa nga gilantaw, kundi si Ginoong Hesus lang. Wala na ilain pa nga gisunod, kundi si Ginoong Hesus lang. He wants us to take up our own cross. Unsa day nagsymbolize ang cross? Naadiha ang pain. Naadiha tanan, sala, naadiha ang pain. Gusto ang Lord nga ato nang i-take up, ato nang aswaton. Siguro ang uban nag-aswat pero grabe japon kayo ang sulod bitaw. Muna gusto kayo ang Lord nga mahimong masinati nato matag usa mga igsoon nga mahimong tang gawas nun sa ato ang kinabuhi. Maggawas nun ta sa mga panghitabo sa atong kinabuhi because God wants to use us para sa uban. God wants nga mahimong magamit ta para sa uban. Amen ba? No? That's point number 2 mga igsoon. Following Christ. Unsa tong point number 1?
Chosen by God. Number 2, follow Christ. Following Christ. And point number 3 and the last, mga igsoon. Do not be silent. Gipili ka sa Ginoo. Gusto ang Lord nga musunod ka sa iyang kinabuhi. This is the logic, guys. Gipili ta tanan sa Ginoo. Atong gidawat siya as our Lord and personal Savior, and God forgive all our sins. Tanang mga sala nato gipasaylo nato sa Dios. Hangtod diha ra ba kataman? Hangtod diha lang batataman? Mugawas ta ani nga building, makita sa mga tao sa gawas nga kinabuhi pa lang di mo usa ka wali na. Di na kinahanglan nga magwali pa ta tungod kay makita sa mga tao sa gawas ang imong kinabuhi usa na ka mensahe sa Dios. Sa diyang mangumusta kanila, Brad, kumusta man ka? Oy, classmate, kumusta man ka? Then they will start to feel the presence of God because of you. Tungod sa imuha mga igsoon. Tungod sa ato ang kinabuhi, tungod sa atong relasyon sa atong buhi nga Dios. We cannot change that person. Only the Spirit of the Lord Jesus Christ can change them. Pero kinsa may mo istorya nila nga nahigugma si Jesus nila. Kinsa may mo kuhit nila, kinsa may mo ampo nila. Kita nga nahimong nakadawat sa gugma og pasaylo sa atong buhi nga Dios. Amen. Wala na ilahin pa. No? Kinsa man ang mo share sa gospel sa ilaha, kinsa man ang mo istorya sa ilaha about the love of the Lord Jesus Christ. Ikaw nga naglingkod diha. Ignay mong tapad. Panahon na igsoon. Don't take this as easy lang kaayo, usual lang. But igsoon, if you love the Lord with all your heart, ningon si Ginoong Hesus, iyang gipangutana si Peter. Peter, do you love me? Kung imo ang tanawon ang Bible, siguro ningon si Peter, grabe po ka Lord. 3 years tang kinuyog. Pangutan-on jud ko nimo ana. Yes Lord, gigugma kay taka. Unsay tubag ni Jesus? Then feed my sheep. Pakana ang akong mga katawhan. Ipangutanan na po niya, Peter, kanang tinuod. Nahigugma ba kanako? Grabe Lord, paulit-ulit. Yes Lord, gigugma kay taka. Unsay tubag ni Lord? Ingon siya nga, then feed my lamb. Pakana akong katawhan. Share the gospel. It's 3 times nga gipangutana si Peter. Igsoon, if you truly love the Lord, dili lang tangan maglingkod lang ta sa Sunday. Dili lang tangan naalang ta sa cell group. Yes, we are praying every Saturday, but wala taning gawas. Wala taning move out because nakasilent ta. Igsoon, ang Dios, ang kasing-kasing sa atong buhi nga Dios is mga kalag. Yes, we are important, we are valuable sa Ginoo. Samot na karon nga naatay relasyon diha sa iyaha. But how about those people outside? How about tong mga tao nga naa sa gawas? How about tong mga tao nga naa sa ICU? How about tong mga tao nga naa sa emergency 50-50 na ang kinabuhi? Kinsa may mo share sa ilaha? Kita nga naimong nakadawat sa gugma og pasaylo sa atong buhi nga Dios. Usa ka hagit nga gusto sa Dios nga masabtan nato matag usa. Estudyante man ka, nagtrabaho na ba ka, or housewife lang ba ka, or farmer lang ba ka, or panday lang ba ka, walay gipili ang pagpagamit sa Dios mga igsoon. Nakahuman ba kag eskwela or elementary lang kataman, ang Lord sa diyang gusto ka, ingon ang Acts chapter 1 verse 8, and you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. Igsoon, dili ikaw ang mo istorya, kundi the Spirit nga naa sa imong sulod, and it is empowered by the Holy Spirit of the Lord Jesus Christ. Amen. All we need to do is to step forward, is to go out sa atong comfort zone. All we need to do is to move out sa ato ang usual nga mga kinabuhi, mga igsoon. Amen. Igna imong tapad. Ayaw paghilom igsoon. Igna imong pikas tapad, igna nga panahon na. Listen. Ingon siya diri sa Acts chapter 18 verse 9. Third verse na lang, third to the last verse. One night the Lord spoke to Paul in a vision. Ningon siya, do not be afraid. Keep on speaking. Do not be silent. Ingon si Lord kay Paul, do not be afraid. Ingon siya diri, do not be afraid. Keep on speaking. Do not be silent.
Kabantay mo anang magtanaw mo og silida, especially kanang mga action nga silida. Or kaning siguro kung nag-follow mo aning The General's Daughter, nakatanaw mo ana. Kaning General's Daughter, kaning bida, mura siyang agent ba, gatago-tago siya. Nya na siya mission nga pag-aadtuon. Sikreto lang ba, tago-tago siya. Muna ang iyang ginabuhat, di siya mahibawan kung kinsa siya. Pero sundalo na siya. No? Pero gusto ang Lord nga dili bitaw ta mahimong secret Christian. Nga kung wala ka sa simbahan, naa ka sa McDonald's, nagkaon ka sa imong paniuto, habhabra ka diretso. Secret Christian man. Ano? Kung baga, part of our lifestyle is to please the Lord, is to give thanks unto Him sa everything atong nadawatan diha kaniya. Amen? Dili ta mga secret Christian diri. Tama ba? Dili ta ingon nga secret Christian nga inigawas nato diri ata dito makitaan sa Janggus, sa Red Lights, sa Ocean 11. Uy, nga nakita sila duha dito. Uy, ga pictures mo ka, di ba? Uy, leader man mo si kuan, di ba? Nalig ka diri. Naapod ka diri. Ay, na ako'y gi-follow up. Di ba? Dili ta mga secret Christian, mga igsoon. Wake up. Sa atong panimalay, mga papa nga nakaroon diri. Samtang nag-speak ko dito sa encounter ko nga, ang mga papa, they are the head of the family. Sila ang magdala sa ilang pamilya diya sa tiilan sa Dios. Amen? They are the leader of the family. Igsoon, sa pamilya palang daan, sa panipalay palang daan, sugdan nato. Siguro kung ikaw may una nakabig sa imong pamilya, sugdan nimo sa imong kaugalingon. Reconcile to your family kung naay mga misunderstanding, na hatred sa sulod nimo. Mapasiguli ang tanan. Because dili kaya nga buhaton sa Ginoo nga luwason sila kung walay mo reach out ngadto kanila. Amen. Gusto ang Lord nga mutikang nata mga igsoon. 10 years, 15 years, 20 years natang naan diri sa cell group na sa church. Pero until now wala pa tay bunga. 2006 nga nahimo kong naka-encounter sa Ginoo, pila naman ka tuig karon. I keep on praying to the Lord, may mong modelo, may mong example, Ginoo, may mong mangabig og kalag, Ginoo, may mong kinahanglan na ako'y bag-o nga cell nga matukod, Ginoo. In spite sa akong kabisi, Lord, in spite na magsigig biyahe, but Lord, I really love to minister sa mga batanon sa gawas, sa mga kinabuhi sa gawas. Dapat atong heart is inana. Dapat ang atong passion is inana, mga igsoon. Don't worry about your tomorrow because sadyang mo sunod ka kang Lord. I-follow lang sa Ginoo ang tanan nimong pagkinahanglan. Amen? Musunod lang ang tanan. Ayaw na ang imong pagkinahanglan. Ang Lord, kabalo siya, ana mga igsoon. All you need to do is to obey. Amen? Lastly, ningon ng Matthew 28:18 verse 2. Jesus came and told His disciples, I have been given all authority in heaven and on earth. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, and teach these new disciples to obey all the commands I have given you, and be sure of this, I am with you always, even to the end of this age. Muna'y promise ni Lord. Sadyang musugot lang ka, ingon ang Lord, dili ta ka pasagdaan. Imong board exam, ako'y bahala nimo ana. Pagtuon lang, ako'y bahala nimo. No? Bayranon sa imong eskwelahan, sugta lang ang akong pulong, ako'y bahala anang bayranon sa imong eskwelahan. No? Pag kinahanglan nun sa balay, bayranon sa balay, ako'y bahala ana. Wala akong ibugas, ako'y bahala ana. That's the promise of God, mga igsoon. All we need to do is to obey. Because blessings musunod, mga igsoon, sa diyang mo obey ta sa atong buhi nga Dios. As I end this message tonight, alang sa pagtapos, mga igsoon, the world is full of chaos, kagubot, problema diri. Even kanang mga kauban nato sa trabaho, smile lang na siya sa imuha, pero nanay giagian. No? Kanang kauban nimo sa eskwelahan, sigig pangupyan nimo, nanay giagian. Security guard sa inyong eskwelahan, inana lang na siya, iyan ang gibuhat ang iyang trabaho nga mag-instrikto, pero sa sulod, na-struggle sa iyang sulod. Dili ta makapili kung kinsay ato ang ni-sharean, kung kinsay atong istoryahan. All of us, even gani kita nga nakaroon diri, naagay tayo giagian. Tama ba? Muna gusto kayo ang Lord nga muhamtong ka sa imong pagtuo, sa imong relasyon kadto kaniya para magamit ta ngadto sa tao, sa mga tao nga naa sa gawas, mga igsoon. Amen? Gusto kayo ang Lord nga musugot ta sa
sa iyang purpose nganong naapat na karon diri sa kalibutan. Daghang problema, kawadon, pagkinahanglanon. That's why ang kaaway gitake advantage ni niya nga sitwasyon. No, munang uban mangawat na lang, munang ang uban nagapos na sa sala, mang-rape na lang. Inaanang nahitabo. Honestly speaking, mga igsoon, biblically, in the spiritual realm, ang kagubot sa atong kalibutan, managot ba ang mga Kristohanon? Why? It's because naaraman ta diri, naglingkod raman ta. Diba? Our purpose is to reach them out para maistoryahan nato sila sa pulong sa Diyos. So that they will have a change of their mindset. Diba? Usat nga managot nga ganung nainani nga gubot ang atong syudad, it's because ang mga Kristohanon nagampo tuod pero walay buhat. Matud pa ni Pastora Roxanne kaganina sa second service, faith without action is dead. Grabe ka tong pagtuo pero wala tay gibuhat. Mura bitog si Juan Taman nga nagtuo nga ang bayabas matagak. Grabe mo na iyang pagtuo, natagak tuod ang bayabas pero giulod na, patay na, guba na. Inana mga igsoon. I challenge everyone tonight. This is not just me. Samtang na malandong ko ni Lord. I want Lord nga mahimong matag-usa ka namo Ginoo mimong ma-awaken mi karong gabi una. That we will become a superhero sa mga tao sa gawas. We can be a hero sa ilang kinabuhi mga igsoon. Unsa may trabaho nimo, unsa may status sa imong kinabuhi, we can be a hero sa mga kinabuhi sa gawas. Amen. Gusto ang Dios nga mahimong mutikang ta. Gusto ang Dios nga mahimong magpagamit ta ngadto kaniya. Gusto ang Dios nga mahimutang mangabig ta og kalag, mahimutang fishers of men. Amen. That's the plan of God. That's the purpose nga nung naapat ta karon diri sa kalibutan. Kay kung wala na tay gamit mga igsoon, kuwaon naman ni Lord ang atoang kinabuhi. That's the end. Hangtod nga baskog pa ta, makaistorya pa ta, makalakaw pa ta, then let's go out. Amen? Lastly, mga igsoon, kinahanglan ato ang ibutang si Lord una sa atong kaugalingon. Kinahanglan atong kinabuhi mahimong pleasing atubangan diya sa iya. 2 Timothy 2:21, if I'm not mistaken, ingon siya, make yourselves pure so that you can be a utensil. Himo ang putli imong kinabuhi aron maggamit ka sa atong buhi nga Dios. Amen. Akong gihanyo ang tanan sa pagpanindog mga igsoon. Sa kagubot sa kalibutan, sa kagubot sa syudad mga igsoon, gusto ang Lord og mahimuot ang Lord nga nasa'y makita nga nagbuhat og kalainan. Muna ang nahitabo that time nga si Abraham nakig-istorya sa kang Lord. Lord, kay sunugon man sa Ginoo kanang syudad, ang Sodom of Gomorrah. Sunugon na sa Ginoo, silutan na niya. Ingon si Abraham, Lord, kung na kay makitaan nga 50 ka buok nga mga matarong nga naadya, sunugon ba Japon nimo kanang nga syudad? Inganyo na pud si Abraham, Lord, kung na kay makitaan 30, 20 or 10 lang ka buok nga matarong ana nga syudad, sunugon ba Japon nimo kanang nga syudad? You know what mga igsoon? All of us, we are loved by God. Sa panahon sa imong kaluyahon, always remember that you are loved by God. The Alpha and the Omega, the beginning and the end, the Creator of heaven and the earth. Gihigugma ka sa Dios. All of us, we are loved by the Lord. In fact, kana nga gugma ning abot ngadto sa cross. Ug nakupsan siya sa iyang kinabuhi tungod lang sa iyang gugma nga na kanimo ug kanako. I want you to close your eyes tonight. Samtang atong pamalandungan ang mensahe sa buhi nga Dios mga igsoon. Samtang akong basahon kini nga current events nga ako ang na-research. Listen to this. In the Philippines, there are 3.3 million Filipinos suffer from depressive disorder, with suicide rates in 2.5 males sa mga lalaki na siya, and 1.7 males per 100,000. The DOH said in a statement issued a day after the apparent suicide
of Razorback drummer Brian Velasco. Listen, if we don't go out, if dili ta mo tikang mga igsoon, dili ta mo ingon kay Lord, Lord, ipadala ko ngadto Ginoo. Lord, use my life, Lord. Use me, Ginoo, para sa akong family, O God. Sa akong campus, Lord, sa akong gitrabahuan. Igsoon, this is the time nga mahimo tang matag usa ka nato, mahimo tang superhero sa mga tao nga nasa gawas. Muni ang panahon nga mutikang ka sa imong kinabuhi. Lord, use me, Ginoo. Unsay naa nako, Lord, gamita ko, Ginoo, para ma-reach out nako kini nga tawhana nga nain-ani nga experience kaparihan nako. I want you to close your eyes tonight, mga igsoon. Sa dihang namalandong ka sa mensahe sa Dios, nagatuo ko nga ang Dios nagapanuktok sa imong kasing-kasing, mga igsoon. As you close your eyes, if gi-convict ka sa Ginoo karong kagabion, if the Spirit of the Lord convict you tonight, nadungog nimo iyang tingog, anak, gamiton ta ka. Sa imo lang gitindugan, igsoon, kanang tinuod. And if you want to respond sa mensahe karong gabion na, I want you to raise your hands up high towards heaven. Samtang magpataas ka na imong mga kamot, dili man mamugos ang Lord, pero I tell you, sa diyang musugot lang ka, overflowing blessings ready ang imong panudlanan, tungod kay ang Lord saad niya, tumano niya sa iyang mga anakan nga ning-obey nga anak niya. Because blessings comes after obedience, igsoon. It's not just about serving sa ministry, but ang heart ni Lord is sa mga tao nga nasa gawas. If you will just obey, get ready. I-ready mong panudlanan, because God will give you the abundant life, mga igsoon, ngayang giingon sa mensahe niya. John chapter 10 verse 10b, I have come that you may have life, a life to the fullest, mga igsoon. That's His promise. Samtang nagpataas ka sa imong kamot, I want you to cry out. I want you to worship God. I want you to ask the Lord, Lord, igna ang Lord, kamita ko, Ginoo. Lord, this is the time, Ginoo, nga mutikang ko, God. Mugawas ko sa akong comfort zone, Ginoo. Lord, use me, O God. Use my life, Lord. May mo kong blessing sa akong pamilya, Ginoo. Sugod sa akong pamilya, Lord. And Lord, use me sa akong eskwelahan, sa akong gitrabahuan. Use me, Lord, sa akong community, O God. Come on, just talk to the Lord tonight. Istoryahin siya, igsoon. Siguro dugay na kayo ang Lord naging panuktok sa imong kasing-kasing, igsoon. This is the time nga may mong gamiton ta sa Dios. Hallelujah. Come on, just offer your life to Jesus tonight. Come on, igsoon, come on. Just give your life to the Lord tonight. Hallelujah. It is sick and they are rababashanda sick and rababani. It is sick and rababashanda. Think of those person, igsoon. Katong mga friends nimo, katong mga higala nimo, katong imong silingan, tanawa sila, imagine sila sa imong una-una, mga igsoon. They are crying out. Nangita sila kinsay mutabang nila. And hello, you are there. Naaka, malapyan nimo sila everyday. Makita nimo sila everyday. Panahon na, mga igsoon, to talk to them. Panahon na para i-reach out nato sila. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Ayaw ka pala ka, igsoon, ningon ang Diyos, and I will be with you to the end of this age. Father, we lift up to you our hands, O God. Bless these hands, Lord. Ningon ka sa imong pulong, O God. Every work of our hands will prosper, O God. We declare it tonight, Ginoo. Lord, use every one of us. Use our mouth, Ginoo, to speak about your word. Dili na mi mahimo maghilom-hilom lang, O God. But this is our time to go out and reach out those people, O God, na nagkinahanglan nimo, Ginoo. Use every one of us tonight. We will go out. We will make a difference. We will never be the same again. We will become a hero sa ilang kinabuhi, O God. Use us, Lord.
Empowered us by your words. Empower us by your spirit, oh God. Come on, give a mighty shout of praise to Jesus tonight. Hallelujah. Come on, you can do better than that. Pasalamati ang Diyos. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are worthy, O God. Ang ayan ka, Ginoo. Ang ayan ka, halaran, O God. Ang ayan ka, nga sundon, Ginoo. Ang ayan ka, Lord. Hallelujah. We offer to you our lives, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen and amen. Before ka muling ko, Dixon, igna na imong tapad, wala og tuo. Excited ko sa revival sa Pagadian City. Thank you, Lord. Amen and amen. I know nga napuno ta sa mensahe sa Dios. Amen. Panahon na pod, karong panahon na nga mo panalangin ta sa ato ang mga VIP tonight. Amen. So if naa kay bisita nga gidala imong friend, ako kang gihanyo igsoon nga dalon nato sila diri sa atubangan para maka-bless ta sa ila. Karon